Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kini ang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanang fans sa mga Bisaya. Ako si Bambi Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Gikonsiderar ng case close ang nahitabo tali sa usa ka pulis opisyal sa Talisay og sa giingong hinigugma nini nga gihulagway sa kapulisan nga crime of passion. Kahinumduman nga gipusil patay sa pulis ang iyang hinigugma kagahapon sa wa pa siya magpusil sa kaugalingon. Nagduda usab ang mga investigador nga posibleng may nahitabong kaguliyang sa wa pa mahitabo ang maong krimen. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Mato ni Police Major Gerard A. Pilar, hepe sa Talisay City Police Station, nga may mga saksi nga mitugan nga nakita nilang misuod si Vernice Cardeno sa kwarter ni Lieutenant Praxilo Albeso gahapon sa buntag. Sa nahipos nilang ebidensya og sa mga botang nga nagkaguliyang, posibleng may komosyon apan dili lang madungog sa mga tawo nga naa sa gawas sa lawak. All pieces of evidence gathered in the crime scene as well as the testimonies of the witnesses point to that particular theory that we have gathered. Samtang gitugan ni Pilari nga si Cardeno mipasaka og kasong rape batok kang Albiso sa yuning tuiga. Gikonsiderar na sa kapulisan nga case closed ang giulagway nilang crime of passion. Rape also. So two incidents. Yes. This is also the information I got from the wife because gahapon we talked and dagan siya gistorya sa ako. Bisan sa personal nga problema matud ni Pilari, wa mapiktuhi ang trabaho ni Albiso isip opisyal. Susama usab niini ang paghulagway ni Mayor Samsam Gulyas. Dako kay siya natabang sa drug war ug sa tuang mga gipang atuang Oplan Limpyo Talisay. And secondly, as the head of our contact tracing team during the height of this pandemic, dako kay siya natabang na nangit na contact trace and isolate ginato ang mga pasyente. Uban ni Renate Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Aksidente sa Mandaue City, mga basiyo sa beer nangahagbong gikan sa usa ka delivery truck og nangataga kini sa daan. Samda ng usa ka motorcycle rider tungod sa nangabuak nga mga botilya. Dunay shortage sa beeron. Ang report ni Nico Serino. Gidali paghipos ni ining mga trabahante o mga personnel sa team kining nangabuak nga botilya sa beer nga nahagbong sa daan. Ang delivery truck nga puno sa gipatong-patong nga case sa beer padung unta sa ilang planta sa may highway Mandaue. Apan sa bahin nga may kurbada gamay ang daan nangahagbong og kalit ang pipila ka mga kahon sa beer ug nangabuak ang basiyo. Timing sab nga nagsunod ni atong higayuna ang motorsiklo nga gimaneho sa usa ka empleyado sa meat shop. Misarasay ang motor ug nasamad sa kamot ug batiis ang driver. Nakahagba nga yung file nga padung sa kanwa niya. Nagsunod ko. Wa na ko kalikay kay lapad man kayo nga yung pagkahagba gyud ko ni. Gitabang sa emergency responders ang driver aron madala kini sa ospital gumikan sa samad nga naangkon. Wala nagpa-interview ang driver sa truck nga si Junji Escosora. Pagkahog, timing sad nga dool kayo ang motor.
naligsan sa motor niya kay tungkol sa kadagang mga botelya wala na kakontrol ang motor, natumba sa motor. So wala man siya ningon nga dili siya isadan, siya isadan pero nahog lang jud daw ang mga kahon. Samtang obserbasyon sa kadagkuan sa Traffic Enforcement Agency, walay higot ang mga kargamento sa truck. Dapat lagi sa higot o trapal. Canvas cover, gitawag itong canvas cover. Dapat, usada sa safety mission na ito, mo ilang kuwang karon nga nikosog accident rin sa daan. Liko ang muna sa kaon, muna nga, dali rin kayo mga kuwan siya, mayabok. Ang hitabo nakabugna sa bugat nga dagan sa trapiko, mga alas 10 kaganihang buntag. Hinuon, dihang nahawana na ang daan, gipaagian na pagbalik sa mga sakyanan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Giharos ang tanang opisyal sa barangay gikan sa kapitan, mga konsehal o mga kawani sa barangay Tubod, lungsod sa Barili. Naludsan og warrant of arrest. May kalamigitan kini sa kalapasan sa Republic Act 3019 o Graft and Corrupt Practices Act nga nagtangag og piyansa nga tagnoy 20,000 ka pesos. Ano ang report? Voluntaryong mitahan ang mga sinumbong sa kapulisan uban si Mayor Jolie Flores sa lungsod sa Barili ug sa ilang kora paroko sa lungsod. Giserve dayon sa kapulisan ang warrant of arrest nila Kapitan Aurelio Mabano ug kaubanan. Lakip sa naisyuhan sa warrant ang pito ka mga konsehal sa barangay nga silang konsehal Mercy Camunas, Romuno Umalay, Valeriano Mabano, Roy Tangarurang, Lorito Enhambre, Arthur Aranda o Carlo Imnasin. Nalutsan usab og warrant of arrest ang mga barangay health worker nga silang Victoria Talara, Maricar Iscabillas, Mary Jane Ilesar, Modista Mambinuyaw, Ludi Tanudra ug ang parent leader sa Forpis nga si Ruchina Panugaling. Kaganina ng buntag, alas 8 sa buntag, kayo nga niari sa opisina, 14 ka mga akusado ni voluntary surrender diri nato nya ato sang gihimo pagka alas 8:30 ato sa silang gihatod dito sa police station no sa office o sa atong chief of police. Ang warrant of arrest subay sa reklamo sa mga mulupyo nga may gipaboran ang mga opisyal sa pag-apod-apod sa Social Amelioration Program KUNSAP. May kalambigitan ni sa Special Amelioration na fund nga ilang nadawat no gikan sa kanang ilang na hatag gikan sa MSWDO. Ang akusasyon sa mga reklamante nga ni ilang gi-appeal og panghatag ang ilahang mga immediate family. Nakapiyansa na ang mga opisyal o kawani sa barangay Hinungdan nga nagpadayo na ang ilang serbisyo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sa gipagawas nga bag-ong shellfish bulletin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, ilang gipahimangnuan ang publiko nga di una pagkaon sa mga lamang dagat kay basin positibo pa kini sa paralytic shellfish poison. Sa Shellfish Bulletin number 22 nga gipagawas niadtong Lunes, nagpabiling positibo sa red tide toxin ang mga kinhason nga nakuha sa kabaybayunan sa Dawis ug Tagbilaran City sa Bohol. Gawas ni ining mga dapit, apektado usab ang ubang mga dapit sa Kabisayan sama sa Tambobo Bay sa Shaton, Negros Oriental, Daram Island, Zumaraga, Irong-Irong ug San Pedro Bay sa Western Samar, Cancabato Bay, Tacloban City ug Matarinaw Bay sa Eastern Samar. Nagpositibo usab sa red tide ang pipila ka mga dapit sa Bataan, Palawan, Davao Oriental ug Surigao del Sur. Gidiliuna ang pagpanguha ug pagbaligya sa mga kinhason gikan sa maong mga dapit. Hinuon gipasalig sa mga manindahay sa mga talipapa sa Bohol nga luwas ang ilang shellfish kay gikan kini sa Hitafe, Talibon ug Ubay nga dili apektado sa red tide. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Human may pagawas o executive order ang mga mayor sa Dakbayan Sugbog, Mandawi, batok sa magsaba-saba gamit ang karaoke karong bag-o may pagawas usab ang Dakbayan sa Talisay. Ang report ni Faye Marie Dumabok.
Napirmahan ni Mayor Samsam Gulyas ang executive order neto lang Oktubre 17 nga nagdili na sa videoke o karaoke ug uban pang mga klase sa pagsaba-saba aron dili mabalda ang mga tinun-an ug ang mga nag-work from home. Gipasabot sa mayor, makatabang kini aron masayon ang pagtuon sa mga estudyante ug mga nagtrabaho nga naalang sa ilang mga panimay. Ubos sa lagda, Lunes hangtod sa Sabado, idili ang pagsaba-saba gikan sa alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Kapitan, nagstorya mi sa amo ato ang mga stakeholders here sa city, and aside from the complaints that we have gotten from the citizens, mo nang ni-decide to make an EO regarding the loud noises and the karaoke and video key sessions. Ang kapulisan maoy gisangunan sa higpit nga pagpatuman niini. We have strict instructions for our patrollers, mobile patrollers, to really look for those violators. Aron paghatag og ngipon sa executive order, giawhag ni Gulyas ang konseho sa Dakbayan nga mopanday og ordinansa aron mopalig-on sa gipagawas niyang kamanduan. But right now, the EO says that under Republic Acts and different laws of the country, they will take into effect regarding the EO. Uban ni Renante Quiñones, ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Minor de edad nga suspek sa pagpangdunggab sa may Centennial Road sa lungsod sa Cordova nasikop. Si Luan Merondina sa report. Kasamtangan karong nagpaalim sa Tambalanan ang 20 anyos nga biktima nga si Christian Ubatay, taga Gabi, Cordova, human mahiagom og sa madinunggaban sa iyang buko-buko. Nag-viral sa social media kagahapon ang hulagway sa biktima kansang buko-buko. Nagkadugo pa og nagtao pa ang kutsilyo samtang nagpaabot sa ambulansya. Mato ni Police Master Sergeant Elizar Lianes, investigator sa Cordova Police Station. Nagkalalis ang biktima ug ang 16 anyos nga suspitsado, human magkabangga ang gimanehong motorsiklo sa suspitsado ug ang bisikleta sa biktima. Gumikan atong itabuan lang nila ni kuha ning nilakaw ning kuan suspitsado dahil kuha sa kutsilyo didunggab sa biktima. Giangkon sa minor de edad nga suspitsado ang pasangil. Apan iyang giklaro nga ang biktima kaila lang sa nagmaneho sa bisikleta apan mao kini nanaway ug nang hagit na hinuon kaniya. Ningon siya nga itira ko no matanaw ko lang po ko niya ningon ko nga lakaw na lang kaya ko gina makasa. Nya sige mi siya balik-balik mo nabuhat lang ako ba. Nadako sa kahon. Kainit. Ang 16 anyos nga suspitsado nga mitago sa kalibunan sa Centennial Road nasikop sa kapulisan human sa dulan usa ka oras pinaagi sa abag sa pamilya niini. Subay sa mong hitabo sugod karong adlaw magbutang na og mga police personnel dinhi sa Centennial Road. Ilabi na sugod sa alas 5 sa hapon hangtod na sa gabi nga moisagad mga oras nga modagsa ang daghang mga tao. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Taliwa sa pagka-highly urbanized city sa Dakbayan sa Sugbo, nakita ang dakong potensyal niini nga mamahimong food terminal sa rehiyon. Samtang subling pagkuha sa titulo isip Mango Capital sa nasod, kabuuton pagbalik sa syudad. Aniya ang report. Gilagdaan ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla ug Direktor Salvador Diputado sa Department of Agriculture Region 7 ang Memorandum of Agreement kalabot sa pagpalambo sa agrikultura aron paghimo sa Dakbayan isip pilot area sa food terminal program. Gigahinan kini og 14 milyones peso sa Department of Agriculture aron matukod ang infrastruktura nga mahimong bagsakan sa mga abot gikan sa ubang mga dapit. Anything that is food murag converge din hindapita then anak ni ang delivery anak pun ang distribution. I would like to express our gratitude to the Department of Agriculture at Secretary Dar, duly represented by the good Regional Director Attorney Diputado, for this opportunity, the establishment of the Regional Food Terminal, making Cebu City as one of the 4 pilot areas. Samtang palambuon ang pagpananom o mga fruit-bearing trees sama sa mangga, diin na ila ang syudad kaniadto nga mango capital sa nasod. Sumala sa mayor nga 70% sa luna sa syudad Bukid nga haom kaayo sa programa. Dili lang ang mapagpananom, kundi apil usab ang industriya sa kahayupan ang palambuon. To revive the lost glory of Cebu as the mango capital of the Philippines, by using the students of Cebu as instrument in replanting
of mangoes. This will also be an opportunity that our farmers from the mountain barangays will no longer be, shall we say, be taken advantage of by middlemen. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa sa gitutukan sa mga otoridad sa Mandaue City ang clearing operation sa kasapaan nga kabahin sa Mahiga Creek. Adunay proyekto sa ang DPWH sa dapit nga apektado kay may mga nanimuyo pa sa danger zones. Ang report ni Nico Serino. Padayon ang pagtrabaho sa contractor sa DPWH sa flood control project sa Mahiga Creek. Gipaspasan ang pagtrabaho ni ining riprap habig sa subang dako Mandaue City. Kung mahuman, isunod ang dredging o pagpalawom sa sapa. Apan giingong apektado ang pagtrabaho kay may mga balay pa nga nagbarog. Dredging na. Para ma-clear siya kay danger zone na kundi dining dapita. Nasa tunga mo na nga among gipaabot kini na lang gyud kay wala na rason ang mga tao nga mo dakan sila kalibay gud nga di sila mahawa. Sa sitio mahusay, ang mga balay nga nagpatong sa sapa una nang na-demolish kaniadto. Apan giingong mihangyo ang mga residente nga magpabilin lang una. Apan sa atba nga bahin sa may sitio mahayag, may 7 pa ka mga balay nga nagbarog sa dapit. Ang mga nagpuyo mihangyo sa syudad, ipabilin sila o ipatuman ang on-site relocation. Kay matud pa milapas na sab sila sa 3-meter easement. Una na silang natanyagan nga ibalhin sa 6.5 relocation site sa Paknaan apan nagdumili sila. Dili lang kay ilaming og katon diri nya without muwa kay buraman mi og mga itoy ani og mga ero nga kwaon lang nya butang dito nya gusto nila papahawaon nila mga tao sa biya mi. Ang city ba andam ba sa mo proposal para sa kayuhan sa katawhan? Matud sa City Hall, gikinahanglang mahawan ang kasapaan sa mga nagpuyo sa easement zone aron mapatuman ang mga proyekto sa gobyerno. Ang ilahang mga repropping diha, mga mitigating measures. So usagis maka-hamper nila is kaning atuarong informal settlers o currently occupying on the 3-meter easement. Nakig-alayo na ang dakbayan sa DILG aron katugtan ang clearing operations. Hinuon, gisaad nila nga tabangan ang mga maapektuhan. Mag-clearing para makapadayon na sila sa ilang project. So ang DILG nihatag og exceptions nya ato na lang nagi-comply. Namalik ang uban lagi. So among gibadlong to voluntarily vacate the area but still defiance gyapon nila sa ato ang paghangyo, huwag gyapon sila maminaw. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. Mga public utility jeepney sa driver sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nagpanikad na nga subli magkabiyahe pag-usab. Apan mitjaba usab ang pipila gumikan sa pipila kakausaban sa ilang ruta kay minus kayo ang mga pasahero. Adunay live update si Luan Mirondina. May Bab daw nahatagan og gamayng kahayag ang 7 ka buwan nga pagkahunong sa biyahe sa mga PUJ gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu paingon sa Dakbayan sa Mandaue human mihatag na og rota ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Mandaue nga mamahimong subayon sa mga PUJ. Sa tigom ganihang buntag sa Session Hall sa Lapu-Lapu City, uban ang mga drivers ug operators sa mga traditional PUJ, gipasabot ni Engineer Perla Amar, City Planning Officer, ang rota nga subayon sa mga PUJ, gikan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, palabang sa Mandaue City ug pabalik. Sa bag-ong rota, inay sa first bridge, sa second bridge na, paagion ang mga PUJ. Kami sa Lapu-Lapu mo coordinate na pud kog balik sa Mandaue nga mientras tanto nga dili pa mi makalahos ang atong mga jeepney sa Cebu City, ari lang sa sila kutob sa Mandaue.
Matod ni Amar, wala pa'y gihatag nga go signal ang Cebu City kung tugutan ba ang mga PUJ nga makasulod sa dakbayan. Sa wala pa mahitabo ang pandemya, sugod niya itong Marso, tugutan silang muagi sa First Bridge. Dayon sa North Reclamation Area, ngadto na sa mga terminal sa dakbayan sa Mandawi ug sa Subo, subay sa franchise nga gihuptan. Gihimo usab nga rekisito sa City Hall aron pagpaubos sa mga PUJ drivers sa swab test o pag-andam sa mga PUJ aron mapatuman ang physical distancing. Pabayran usab ang pending nga mga multa tungod sa traffic violation. Ato na lang pakuwaon og certification ang ato ang mga drivers sa CTMS kay ato man silang requirean nga naa sila'y certification from Lapu-Lapu City and Mandawi. Apan pipila ka mga PUJ driver na sagmuyo tungod kay menos lang ang mga pasahero sa bagong rota. Andam silang mupaubos sa swab test ug sa pagpatuman sa physical distancing apan mitataw nga wala sila ibayad sa pending violations. Nagreklamo mi kay usa may pasayeroon mo gikan og terminal padung Mandawi nga nagdulhog nimo didto. Makita mo didto mga Mandawi mga building na. Na ikaduha ang among ruta legality may among gisubay. Ang tanang mga pending nga kaso sa mga driver katong pending violation pa bayron sa may bayad sa mga driver karon nga wa pa man makabiyahe. Sa telephone interview, gitataw ni LTFRB 7 Director Eduardo Montialto Jr. nga sa pagkakaroon, gipaabot pa ang guidelines nga luwatan sa PUJ Task Force nga gipanguluhan sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo, diin nahasakop usab ang LTFRB 7 o LTO 7 aron masayran ang petsa kung kanus atugutang makabiyahe ang mga traditional PUJs. Amo na silang gimiting ang sulti sa Mandawi, yapong buhatan o plano, pero ang mo-trigger sa tanan, ni-open sa Cebu City. Bob, giklaro hinuon sa LTFRB 7 Director nga sa dili pa matapos karong tuiga, subli nang makabiyahi og balik ang mga PUJ ug inanay na usab nga mabuksan ang tanang mga rota. Apan di pa siya makasiguro, Bob, kung ang tanang mga units makabiyahi ba og balik. Bob? Daghang salamat, Luan Mirondina sa imong live report. Posibleng pagdagsa sa mga pasayrong mamauli sa probinsya Sugbo alang sa Kalagkalag, gipangandama na sa tagdumala sa mga terminal. Ani ang report. Mingaw pa ang sitwasyon sa Cebu South Bus Terminal nining adlaw kay pipila lang ka mga pasayro ang nasigpatan nga misakay sa mga bus. Apan posibleng mudag sa kini karong weekend kay mag-apas nga makapauli sa dili pa sirad-an ang mga samang sa Oktubre 29 hangtod na sa Nobyembre 4. Gipadayag ni Carmen Quijano, ang manager sa terminal, nga nahanay ang ilang protocol nga ipatuman. Limitado lang ang pasudlon sa terminal aron masiguro ang social distancing. Aron siguradong magkasulod sa terminal, gikinahanglang musayo. Samtang mohangi og dugang bus ang terminal nga kasakyan sa mga pasayro. Dogi kanang 29 until November 4 gi-close na nga wala adto ang sementeryo, pero di lang ta mo kumpiyansa. I already prepared, no, nakig-meeting na ko some of our guards niya o gi-assign sa CSU niya. Maybe I will ask to the governor para ngadto sa CSU og additional lang ni CSU kay in case lang ba di lang ta mo salig ang situation nato karon. Kiklaro ni Quijano nga katong adunay mga dokumento lang ang makasulod ug gidiscourage usab niini ang pagdala og mga bata. Pag-count gyud nga dili gyud ta magpalabi ang pasod. Nga sila ang publiko nalay mo sabot aning situation nato karon kay gumikan kay delikado kayo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa ka international boxing judge ug program anchor sa radyo miduso og reklamo batok sa Visayan Electric Company didto sa Energy Regulatory Commission. Aniya ang report. Giakusahan ni Edward Ligas ang electric company og overcharging ug kalapasan sa Section 21 sa Republic Act 11496 Bayanihan to Heal as One Act. Gifile ni Ligas ang iyahang complaint sa Energy Regulatory Commission kon ERC. Midagop siya sa ahensya human matod pa
Makasinati og grabing pagburot sa bayranan sa kuryente sukad mahitabo ang pandemic. Matod ni Ligas nga sa wala pa ang pandemic mo average lang siya og 3,400 ngadto sa 3,500 ang iyang bayranan sa kuryente matag buwan apan sukad sa buwan sa Marso human gipatuman ang lockdown miabot naman sa 6,923 ang iyang nabayran sa duha ka buwan. Sa buwan sa Abril misamot siya kakugang dihang niabot na sa kapin 10,000 ang iyang electric bill nga sobra sa midubli siyang naandan nga bayronon. Hangtod sa misunod nga mga buwan, padayon ang pagburot siyang bayranan sa kuryente. Nangutana si Ligas sa meter reader sa monthly average consumption apan wa kini masayod sa giingon niining ECQ bills. Kaya atong nakita gud ang sa akong kabahin since April hangtod karon October ang akong billing sig kada buwan nagsaka miburot siya ba nga unta doble sa akong monthly nga average sa consumption. So wala pa ang lockdown, gamay raman akong mabayaran nganong nagsige magsaka. Magpatabang usab si Ligas sa Senado aron masusi ang nahitabo diin matud niya. Dili lang siya ang nakasinati niini. Nanawagan ta sa tanang mga konsumidor nga nabiktima sa biko nga mupile sab og susama nga reklamo kay naamay gitawag na to ga kanang complaint na daan ngadto nga form nga imong lang pilapan. Sa official statement sa Visayan Electric Company, pinaagi ni Queenie Bronce, ang head sa Reputation Enhancement Department, ilang gikasubo nga nakamugna og kalibog sa ilang customer ang billing sa kuryente. Gidapit nila ang mga konsumidor nga dunay reklamo sa bayronon sa kuryente nga makikalayon sa ilang customer touch points. Gipaniguro sa electric company nga higpit nilang gitamod ang balaod ug ang mga palisiya sa ERC. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang 49 confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad gahapong adlaw sa mga highly urbanized cities. Napo niini sa dakbayan sa Sugbo, upat sa dakbayan sa Mandaue, samtang usa sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Tungod niini miabot na sa 10,180 ang total cases sa Cebu City, 2,428 sa dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang 2,527 sa siyudad sa Mandaue. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, bugtong ang lalawigan sa Sugbo lang ang nadugangan og 34 ka bag-ong kaso, samtang way bag-ong natala sa mga lalawigan sa Bohol, Negros Oriental ug Siquijor. Sa dugang mga kaso, misaka na ngadto sa 21,874 ang confirmed cases sa Riyon 7. Mius-us sinuon ang active cases sa 878 sa Riyon, samtang misaka ang gidaganon sa mga nakalas ngadto na sa 1,317 human sa dugang 5 nga nakalas sa lalawigan sa Sugbo. Misaka hinuon sa 19,679 human sa 87 ka bag-ong recoveries ang na-record. Sa Pilipinas, bisaka na sa 360,775 ang mga kaso. 310,642 ang recovered. 43,443 ang active cases, samtang 6,690 ang nakalas. Samtang 40,711,175 ang global cases. 27,847,006 ang mga nakarecover. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Usa ka magtutudlo sa Talisay City Central School na biktima sa kawat. Iya mga butang nga ubang mga gamit sa classrooms nga kaniadto gihimong isolation center nangahanaw na. Ang report ni Fee Marin dumabog. Nabantayan ni Josefina Sanchez, grade 6 teacher nitong Lunes, nga nahanaw na ang pipila sa mga butang sud sa classroom. Ang iyang classroom usa sa gihimong lawak samtang gihimo pang isolation facility ang Talisay City Central School sa mga person under monitoring sukad Marso hangtod Agosto. 1 week na ko giingnan sa among school principal nga bisitahan ninyo inyong kuan nga to room. Nya mo na discover. Wala na gani ang kandado ani. Dako man ni siya kuan. Dako ni siya kandado, murag ilang gimartilyo.
Og sa iyang pagbisita nitong Lunes, nabantayan na lang niya nga nalungkab na ang kabinet og nahanaw ng iyang mga butang o ubang gamit sa classroom. Usa sa nadiskubrihan ni Ma'am Sanchez atol sa iyang pagsusa na niining classroom nga abri kung gilungkab na kining maong cabinet nga puno unta sa mga personal nga butang sama na lang sa printer og Bluetooth speaker ug uban pa. Nawala na usab ang mapagkaon unta niini nga alang sa mga estudyante ug usa-usab sa nakita nga kining mga jealousies dinhi sa maong bintana ang nawala na usa sa gilidahan nga dinhi gipalusot ang mga kinawat nga butang dinhi sud sa lawak sa ringan. Lakip sa nahanaw ang rice cooker, set sa mga plato, butane gas stove ug bisa na ang ubang kurtina. Wa na'y kandado ang cabinet sa iyang pagbalik. Ang ako lang ba kung PUM ang gani, kanang kagrabe sa no gipagamit pa nato sila dire ang akong mga stock nga food. Okay ra to. Ako lang ba nga nganong nanglungkab man sila kung sila man. Pero wala ko nag-pinpoint nga sila ha. Ipaimbestigar kini sa Talisay City Police Station. Samtang gimanduan ni Mayor Samsam Gulya si Alvin Santillana, ang Pangulo sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga makig-alayon sa tunghaan ug kapulisan aron masusi ang maong hitabo. We have already suspects because the PUMs are listed. We have a list of the PUMs in the EOC. Gipaadto ang disaster team who's in charge of our PUMs and our PUIs. So ang disaster team is there. Gikuyugan sa mga kapulisan para makita na to unsa gi problema ug unsay nahitabo niya nang complain. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Famary Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Eastern Visayas, nadugangan og 88 ka mga bagong kaso sa COVID-19 ang natala sa Department of Health, Eastern Visayas. Domingo alas 7 sa gabi, tungod ini, misumada ng 5,981 ang total COVID-19 cases sa mga rehiyon. 5,092 ang total recovery, samtang misaka na nga to sa 832 ang active cases. Sa 88 ka mga bagong kaso, 31 nini nagpositibo og balik sa gihimong re-swab test. Sa bagong mga kaso tulugikan sa Tacloban City, 2 sa Ormoc City, 7 sa Leyte, 29 sa Samar, 23 sa Northern Samar, samtang 24 sa Southern Leyte. Then 22 ninigikan lang sa Maasin City. Sagad sa bagong mga kaso sa COVID-19, mga close contact sa una ng mga nagpositibo sa virus. Padayon pa ang site development sa luna sa Sitio Maharlika, Barangay Tipolo nga apektado sa dakong sunog sa miaging tuig. Ang dapit gihawana na sa syudad ug natambakan og yuta ug napatag na. Gikural pauna kini ug wa pay nagpuyo. Sa pagkakaroon pabilin sa ground sa CICC ang mga nasunugan sa Tipolo ubos sa ilang temporaryong pinuyanan. Ang mga residente nagpaabot pa kanusa sila makabalik sa ilang lugar. Taliwa kini sa taho sa housing project nga ugmaron sa syudad sa dapit. Samtang gawas sa mga nasunugan sa Tipolo, anaagi hapon sa CICC grounds ang mga nasunugan kaniadto sa Barangay Giso nga wa pa usab na balhin. Mag-upat ka tuig na ang mga taga Giso sa maong dapit ug wa pa sila'y nabalhinan. Matud sa hepe sa Housing and Urban Development Office sa syudad, nang hinaot sila nga maakomodar usab ang duol nga relocation site. Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw October 21, 2020. Padayon natong gimonitor ang tropical storm Pipito na international name na Saudel. Kanina alas 7 sa buntag na gilayon sa 120 kilometro sa may kasadpan amihanang kasadpan ng Baguio City. Na ay maximum sustained winds na 75 kilometers per hour duol sa sentro ug ang pag-unos moabot sa 90 kilometers per hour. Kini nag-arog sa direksyon sa kasadpan amihanang kasadpan sa gikusgo na 30 kilometers per hour. Alas 9 kagabi naglandfall ang bagyong Pipito sa may San Ildefonso Peninsula, Kasiguran, Aurora. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama na ang Kalayaan Group of Islands o ang Occidental Mindoro, makasinatit ang medyo madag-umon ngadto na sa madag-umon na kalangitan ug natay mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue ng mga rainfall, heavy rainfall ug ang thunderstorm advisories. Base sa atong latest track, ugma sa buntag or sa hapon makagawas na ang bagyong Pipito sa atong Philippine Area of Responsibility.
Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:24 sa hapon ug musilang sa alas 5:33 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts, atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagong.pag-asa.dost.gov.ph. Gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, mayong adlaw. Mga kapuso, sa mga mahiligon mag-TikTok o musayo din ha, join na mo sa ato ang Dance Challenge sa GMA Regional TV Live. Ug aron usab makita ninyo inyong kaugalingon sa telebisyon. Kauban ang inyong mga higala o kaha ang inyong pamilya. Busa apil na sa GMA Regional TV Live Dance Challenge ug ipadalang kini sa ato ang official FB page sa GMA Regional TV Live. Ug mga kapuso, inyong makita kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV sa www.gmaregionaltv.com. Bisitahaw sabang atong official YouTube channel GMA Regional TV ug i-click ang subscribe button alang sa mga init ug nagunang mga balita ug kasayuran gikan sa mga rehiyon. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas, ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balita Misdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nolsaro. O 65 ka adlaw na lang, Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.